hayigsoon kini nga video para ni siya sa mga anak ug sa mga ginikanan. Para ni siya sa mga anak ug sa mga ginikanan. Para ni siya sa akua ug sa akong mga ginikanan, mga parents. Para ni siya sa inyong mga anak ug sa kamong mga ginikanan. Ana siya dire sa Ephesians chapter 6 verse 1 hangtod sa 4. Mga anak, sanglit nga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini, tahura ang imong amahan o ginahan, ug kini ang saad, aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Para to siya sa mga anak nga gisulat ni Paul. And sa chapter 4 ana siya, mga ginikanan, parents, ayaw pasok ang inyong mga anak, hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Kini nga verses or passages nag-remind ni siya sa adua as a mga children, mga anak na kinahanglan mo tahod ta sa atong inahan, kanang dili ta musupak sa ilaha, magtubag-tubag kung isugutan nila. Then kung naa sila yung mga pahimangno sa atoa nga makatabang o makaayo sa atoa, buhaton nato, tumano nato it because maauto ang makahatag sa atoa ug kanang taas nga kinabuhi base sa scriptures. Again, mga anak, dapat always na magtahod sa atong mga amahan o ginahan, it because sila ang pundasyon, no? Sila ang gatudlo sa atoa. Tungod sa ilaha na tawo taning kalibutan nga naay kanang paglaom, no? Kanang purpose and hope. That's why always nato tahuran ang atong amahan o ginahan, kay kung wala sila, wala pud ta mabuhi nining kalibutan. And sa chapter 4 diha gina-emphasize about sa kanang parents, no? Ala siya, mga ginikanan, ayaw pasuk ang inyong mga anak, hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Para po ni siya sa mga parents. If kung parents man ka, mao ni ang dapat nimong buhaton, no? Ayaw nimo or ayaw ninyo kanang pasuka ang inyong mga anak, which is kami, ang akong amahan or inahan, dapat dili ko nila pasuka, dapat hinuon amumahan ko nila or amumahan ninyo ang inyong mga anak sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Tudlui ang anak or ang inyong mga anak sa maayo nga disiplina, and even sa Kristohanon, no? Kristohanon nga disiplina. But ang atong situation karon usahay nilahi na, dili man tanan, but kini nga situation wala na fix sa verse. It because ang pinakalisod nga situation nato karon, sometimes ang bata, ang mga anak, sila panuon ang kanang muamuma sa mga parents or sa mga magulang nga muadto sa simbahan, instead nga ang parents nga sila ang mag-guide sa ilang mga anak para magsimba. And mao ni ang pinakalisod. And ang mga parents, no, sa ginatudlo nila ang ilang anak sa mga dili maayo nga binuhatan. For example, si Papa, gisugo niya ang iyang anak nga magpalit og ilimnon, sigarilyo. Mali na, it because dili na align, no, dili na align sa pulong sa Ginoo. Kung parents ka, dapat tabangan nimo ang imong anak ba nga tudluan mo siya sa maayo nga disiplina.
and makita sa imong binuhatan. No, dapat ang imong binuhatan makita sa anak kanang matarong jud. Although dili man ka perfect nga pagkatawo, pagkaamahan o inahan, but makita lang sa imong kinabuhi nga nay kanang maayo nga binuhatan, wala nag-inom, wala nagsugal ngana ang purpose nining scriptures. Again, ang mga anak always na mag-follow sa atong amahan o inahan kay makagain ta og taas nga kinabuhi, it because sa pagtahod sa atong amahan o ginahan.